Makaluto pa og pansit kanton humana sa puno mo sa kalalaki sa checkpoint sa 4 barangay Sumpong, Malaybalay City, Bukidnon, alas 8:20 sa buntag, Oktubre 11, 2025. Base sa investigasyon, usa ka riking driver sa passenger multica ang nihulog sa checkpoint ug mitabo na siya pasahero sa passenger seat na nakatulog. Ang maong pasahero giduol siya naka-duty nga pulis sa checkpoint ug voluntaryo kining miable sa iyang sling bag ug wala nagipalakaw sa dihang nakita ang pansit kanton nga pakete nga adunay sulod nga dahon ug stok sa gituhang marijuana. Wala na makaluto pa og pansit kanton humana sa puno mo sa kalalaki sa checkpoint sa 4 barangay Sumpong, Malaybalay City, Bukidnon, alas 8:20 sa buntag, Oktubre 11, 2025. Base sa investigasyon, usa ka riking nga driver sa passenger multica ang nihulog sa checkpoint ug mitahong aduna siya pasahero sa passenger seat nga nakatulog. Ang maong pasahero giduol sa naka-duty nga pulis sa checkpoint ug voluntaryo kining miable sa sling bag ug wala nagipalakaw sa dihang nakita ang pansit kanton nga pakete nga adunay sulod nga dahon ug may kalapasan marijuana. Ang maong lalaki gilang nga si alias Terso, 38 anyos, dunay labing partner, dispatcher ug residente sa Block 5 Barangay 9 Malaybalay City, usang Pilipino. Para sa Pilipinas, Katropang Rostron Villafranca, XFM News.